Hello mga kagusok, maradyaw na adlaw sa ato Siargao mga kagusok no. Makita nato di ang swimming pool na tubig. Gikan sa bukid ang tubig mga kagusok no. Pwede kaliguan, pwede diri malabhan mga kagusok kay gumikan ina tubig mga kagusok gikan sa bukid mga kagusok no. Pag lagbas na mga kagusok pasingod sa dagat mga kagusok no, mao na makita ni mga bata mga kagusok mga ligo na-enjoy sila sa pagaligo mga kagusok, ambak pang isa mga kagusok no. Ang iban busy paglaba mga kagusok kay libre naman gud pag laba diri mga kagusok no, di pa sa Surigao mga kagusok maglaba ka bayad mga kagusok kini mga kagusok kusok-kuson ray mga sina diri mga kagusok kuya na jud di mo kabayaran bisan piso mga kagusok. Mao na makita nato mga kagusok no, halos diya nang labas kilid, halos po diri mga kagusok mga bata nang aligo mga kagusok no. Grabe kalimpyo mga kagusok, grabe ka tinaw sa tubig mga kagusok no. Makita nato mga bata diay naligo, ang iban naglaba mga kagusok, di ba? Grabe ka jud ka nice taghatag sa Ginoo sa ila no. Kay nga no, asa nang ka makita mga kagusok na kaliguan og labhan mga kagusok, tanawa ang bakang bataw bang mga kagusok mga nato mga kagusok. Grabe jud ato ka bayad ng laban mga kagusok bala pila ka labunon nimo dayo ang mga kagusok kay kusuk-kusuan man nimo na palupaluwan ng mga kagusok kung mga panahon maglaba ng palupaluhon na grabe kadali ra mga kagusok. Bata talumsan na ng mga kagusok ko, grabe safety pa mga kagusok kay malantawan ra sa mga ginikanan mga ligo mga bata mga kagusok kay naimabaw sa unan layom-layom mga kagusok ko. Mga bata nilaw ang inahan mga labunon nilaw, grabe makita nato mga kagusok ang labanan tagbitbit ang bata mga ligo sa kilid. Safety ra jud mga kagusok no. Di ba was-was na sila sa bedsheet diyan mga kagusok ko. Ya na mo bayaran wala bayaran kung kamo taga Surigao naglisod ka mo pag bayad sa inyo tubig mo transfer na mo sa Siargao mga kagusok ko. Kay makita na ito grabe kahamok sa tubig, pwede imnon pwede tunlon sa tubig no, charot mga kagusok yan na mga kagusok no. Grabe kasud ka na sa ila lugar mga kagusok ko. Ang bata pa may bayo namang laba mga kagusok ko tagtunan sa mga ginikanan kay mo mga doon na sa baryo mga kagusok no, mga bata tunan dresde pa sa Surigao sa ato mga kagusok maglisod magtudlo ang mga ginikanan kay gumikan sa mga digit mga kagusok no. Kay tag-anad na sa mga cellphone TV kana sa ila why cellphone ang cellphone mo to mga sinina takuso-kuso sa adapting